May bugag mga higala. Karong adlaw Martes Pizza 28 bulan sa Mayo tuig 2024. Hatod kaninyo sa Sibugay Biners Balita. Mga higala, base sa atong nakalap nga mga balita, ang kinhing viral nga video nga pawikan hingpit nang mubalik sa kadagatan. Ang kinhing pawikan na mataan sa ngilit nga baybayon dinhi lamang sa kadagatan sa Zamboanga, Sibugay. Alang sa dungang detalye, live sa atong nahimutangan sa pawikan ang atong field reporter nga si Agaw Bax. Gaw Bax, pasok! Maayong bungkag mga higala, so anata karon kung asa namataan ang pawikan nga hinahina na siyang mubalik sa dagat after siyang viral video nga pag ana-ana nga di na maibot. So tara mga higala, atong susihon. So diri palandaan no, makita na nato nga ang pawikan nga hinahina nagkamang nga pabalik sa dagat. So tara atong duolon og atong mahinabi, atong makuha ang footage nga duol-duol. Naginahinan na yun siya og kamang mga higala. Pabalik na yun sa dagat mga higala. No? So ato sang putanon, interview na ito kayo mga higala og kung sa iyang debate, sa iyang mag-viral nga video ha. Mawik! Kung sa iyang istorya nimo sa nag-viral nga video? Dili ka istorya mga higala, tungod sa iyang dakong kaulaw mga higala. So, saksiyan na rin nato, naginahinan na rin mga higala. Mga higala, doon lang yung mga higala no? Babalik mga higala. Wala tayo angay kabalak ka mga higala. Kaya balikan, mga higala na balikan. So, orang kini ang atong update report. Back to you, Tatoy. Daghang salamat, Gaw Bax. Mga higala, kumpirmado nga ang kining viral nga pawikan higpit na jud nga mubalik sa kadagatan. Ang kaning pawikan ang source sa itlog nga ginasagol sa kape nga maoy hinungdan sa dili pagkaibot sa pag-anana. Sa iyang pagbalik sa kadagatan, makahatag na kini og dakong kumpiyansa sa mga kalalakihan nga mao padayon sa ilang pagbaid sa ilang mga bulantoy. Kay kuno wala na ang kining kabalakan sa tanan. Kini na lamang ang inyong tigbalita, Agaw, Tatoy.